kanila ang kasing-kasing ko o hinluin sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ang kinabuhi ko himo ang bago o Diyos ania ang kasing-kasing ko o hinluin sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ning kinabuhi ko himo ang bago ayaw akong isalikuay ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga ihatag mo kanako og ligona og himo ang masinugtanon kanimo o Diyos ania ang kasing-kasing ko og hinluin sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ning kinabuhi ko himo ang bago ayaw akong isalikuay ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga ihatag mo kanako og ligona og himo ang masinugtanon kanimo og himo og masinugtanon kanimo. Mayong adlaw sa tanan, ako nagalaom og nagaampo nga naa mo karon sa maayong kahimtang. Sa dili pa ta mo padayon sa unahan, mangayo sa taog tabang sa balang nga Espiritu Santo nga tudlo katuon ta siya nga pulong magampo sa ta. Ginoo, salamat nini nga panahon nga kahigayunan namahan nga diin imo na sang gihatag nga makatuon na sad kami sa imong nga pulong lamdagi matag usa ka singkasing unahon na o Dios nga diin amo kaning masabtan og labaw sa tanan amahan amo kaning maaplikar sa matag usa namo ka kinabuhi amo kaning mapakita o Dios ngadto sa gawas sa kalibutan amahan nga ikaw o Dios nga Ginoo tinuod nga Ginoo nga amo ang gialagaran. Salamat o Dios padayon ka mag-bless sa matag dalonggan nga makadungog sa imong mensahe karon. Pasalamatan ka sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. So, padayon ta sa ato ang binulan nga series mahitungod sa Biblia or Scripture or Bible. Og karon atong paghisgutan is the Scripture in daily life. Bot pasabot nga ang kasulatan or ang Biblia sa matag adlaw. And then nagkuha ko diri og usa sa mga butang atong gikinahanglan adlaw-adlaw in which akong gipakasama niini is mao ang
pagkaon or pan or bread. So ang atong nga text karon makita nato diha sa Mateo 4:4, kini ang panahon nga si Ginoong Jesucristo nag fasting sa 40 ka adlaw, and then gisulayan ni Satanas si Ginoong Jesucristo og tintal. Kung ana siya himo gigutom na ka, himoa gani ang bato og pan, di ba? Niana sing anyuch mao na nga ato ang text karon. Mateo 4:4 usa lang ka bersikulo. Mitubag si Jesus, ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Balikon ko, ang tao mabuhi dili sa pan lamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. So kirin nga karon nga bulan nagisgot ta. Again, balikon ko, Scripture, Bible, nagtuo ta nga ang pulong sa Ginoo is inerrant, dili masayop, tinuod, og dili ma-fail, og labaw sa tanan inspired. Mao na gitawag inerrant, infallible, and inspired. Ato ang nga gituohan. So now, gamay lang para sa argumento og inyoha nga assignment tungod kay nagtuo man ta nga ang pulong sa Ginoo is, ang Biblia is pulong sa Ginoo. So now, kini nga ato ang nga passage, ug ato ni tan-awon nga passage, mga verses sa Mateo 4 nga gitintal si Ginoong Jesucristo kaning nga story. Gamay lang nga inyo nga assignment og argument. Kay gituohan nato nga ang Biblia pulong sa Ginoo, apan atong mabasa diri nga gitintal siya ni Satanas, unya naapoy pulong ni Satanas. So unsa man inyo nga tik sa Biblia, pulong sa Ginoo og naa say sagol nga pulong ni Satanas? Mao ang tentasyon. Again, asahay ang kaning ato ang dili matinuohon is wala lang ni nagbunga sa ato nga pangunahuna, kundi nagbunga po ni sa ato ang kasing-kasing. So hinaot karon nga ang Dios magsulti sa iya nga pulong sa matag usa ka nato. Again karon magisgot ta nga ang pulong or scripture in daily life adlaw-adlaw ipakasama nako ni og bread sa ato ang makita pa sa ato ang bersikulo sa Mateo 4:4 nga ang tao dili mabuhi sa pan lamang kundi sa matag pulong, magula gikan sa baba sa Dios. And then okay, kumpara nato sa bread or sa pagkaon is atong makita diri in which ato po ning mabasa or gina-practice ganin sa uban naa diha sa pag-ampo, Our Father, Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon mo ngalan, umbot ka namo yung gingalian. Og ihatag kanamo karong adlaw, give us this day our daily bread. Daily meaning adlaw-adlaw, in which makuha nato ang idea nga adlaw-adlaw, daily magdepend ta sa Ginoo. Adlaw-adlaw magsalig ta sa Ginoo. Musalig ta niya, magdepend ta niya. Mao na ang prinsipyo nga ato ang makuha. Wala ta nagampo nga Ginoo tagay mi pagkaon konsumo sad para sa sunod tuig, kundi adlaw-adlaw ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Tungod sa kana nga prinsipyo, mosalig ta sa Ginoo adlaw-adlaw. Dili lang kay sa panahon nga wala ta, dili lang kay sa panahon nga abundansya ta, kundi wala or abundansya, mosalig ta sa Ginoo. Mao na nga ato ang makuha diri. Nga gipakasama nako sa pan nga adlaw-adlaw kinahanglan, daily nga atong i-take, nga atong gikinahanglan. Now, balik ta sa storya din kini nga gitintal si Ginoong Jesucristo sa Mateo 4 nga atong makita diri nga gibuntog ni Ginoong Jesucristo ang pagtintal ni Satanas. Pinaagi lang sa iyang nga tawhanon nga extent, tawhanon nga paagi, kay gamiton pa niya og ang iyang pagagamhanan ingon nga Ginoo nganong tagaan pa man chance nga tintalon siya, di ba? Meaning ato makita diri nga gipakasama ni Ginoo ang iyang kaugalingon, ingon usab nato nga tawo lamang. Okay? Gipakasama ni Ginoo nga human nga state nga nakabaton og flesh, unod. Nagkasama nato yan gibuntog ni Ginoong Hesukristo ang pagtintal ning Satanas, in which dili siya lalim o grabe siya ka ingon ta ka tempting. Grabe siya ka sa tawhanon nga side. Nga si Ginoong Jesucristo grabe ka gutom, 40 ka tuig nga nag fasting, and then tan-aw na to nga mao na yang full extent sa human nga condition ba, nga tawhanon nga condition nga maabot sa point nga kung gutomon kayo ta mag-crave gid ta og something nga unsa nga to nga makita
Siguro na kita pa tong nag-fasting, makita tag mga bato or unsay puro mga to atong pananaw rag pagkaon na tungod na sa atong nag-hallucination na tungod sa kagutom like kinana luya sa Ginoong sa Kristo, gutom si Ginoong sa Kristo, and then sakto kayong opportunity ni Satanas gitintal si Ginoong Hesukristo. But again, gibuntog ni Ginoong Hesukristo pinaagi sa iyang tawhanon og iyang gigamit is ang pulong sa Ginoo. Scripture in daily life. Gigamit ni Ginoong Hesukristo ang iyang panagang is mao ang pulong sa Ginoo. And then yana sa Ginoong Hesukristo ang tao mabuhi dili sa pan lamang kundi sa matag pulong nga isulti nga magagula gikan sa baba sa Dios. Actually gikan na siya sa Deuteronomy kapitulo 8 1 hangtod sa 3. Ako pagabasahon diri sa bersikulo 3 largo ta. Gilasod kamo niya og gipasagdan nga kabsan og pagkaon o nya gihatagan kamo niyag mana. Yun mo niya ang panahon sa mga Israelites nga sa kamingawan nga gifeed sila sa gipakaon sila og mana. Pagkaon nga wala pagayud ninyo matilawi og ang inyong katigulangan sukad masukad. Gibuhat niya kini aron pagtudlo kaninyo nga ang tao dili mabuhi sa pagkaon lamang or sa pan lamang kun dili sa matagpulong sa Dios. So sukad tintal si Ginoong Hesukristo ang ihang panaggang mismo ang pulong sa Ginoo. Ang kasulatan nagingon, the scripture says, ang kasulatan nagingon, ang Bible nagingon, matik depensa largo, pinagi sa kasulatan, kinahanglan kanya adlaw-adlaw. Manang scripture in daily life, adlaw-adlaw nga ito nga kinabuhi. Later on, magisgot og kinabuhi. Now, nana sa Ginoong Hesukristo, ang kasulatan nagingon, na authority, adunay power, ang gahom, adunay gahom, ang Biblia, nagingon, ang tao, mabuhi dili sa pan lamang kundi sa matagpulong nga magagula gikan sa baba sa Dios ug kana nga pulong mismo gihubad gikan directly sa Old Testament nga gigamit nga panagang ni Ginoong Hesukristo. So now duha ka butang atong makita diri sa kana lang portion. First, si Ginoong Hesukristo is wala siya nagamit og gahom para mag-provide siya iyang kaugalingon nga pagkaon kay kung nag-provide pa si Ginoong Hesukristo pinaagi sa iyahang gahom or sa divine or God nga side, makita na to nga sa tawhanon nga siya is wala na siya nagsalig sa pagkatawhanon niya kundi nagsalig siya sa Ginoo. Mahimo niya nga ma-distrust, mahimo siyang mo rin niyang i-betray ang iyahang nga side ingon nga human side o Ginoo nga side nga God side sa iyahang 100% human, 100% God. Iyahang mabetray ang usa kung makita niya, fail man ko ani nga human side nako. Magamito na ko akong gahombi para ma-recover mo ginana nga type nga atong makita, mabetray ang usa ka part ni Ginoong Hesukristo. Ikaduha nga butang is wala gi-separate ni Ginoong Hesukristo in which mo niya ang kamatuoran. Wala gi-separate ni Ginoong Hesukristo ang iyang pagkatawhanon ingon usab kanato ingon nga mga tao hinuon iyahang gi-open ang iyang kaugalingon nga gitintal may Ginoo siya pero iyang gi-open iyang kaugalingon nga gialaw niya nga tintalon siya sama sa nato nga atong masinati gutomon ta gigutom si Ginoong Hesukristo giuhaw si Ginoong Hesukristo uhawon sad ta masakitan si Ginoong Hesukristo masakitan pud ta og masabtan ka ni Ginoong Hesukristo tungod kay mausad ang iyang gibati og importante kini nga atong hinumduman nga ang gigamit ni Ginoong Hesukristo sa adlaw-adlaw is mao ang pulong sa Ginoo. Sa iya nga kinabuhi mao ang pulong sa Ginoo. So now, in daily life, adlaw-adlaw nga kinabuhi, magisgot usab ta karon og duha ka butang about sa kinabuhi. Una, kinabuhi pinaagi sa pan. Ikaduha, kinabuhi pinaagi sa pulong sa Dios. Kaluha sila nga naghataw og kinabuhi. Kinsa may tawo nga dili mo kaon, di ba? Kinabuhi pinaagi sa pan. Ikaduha, kinabuhi pinaagi sa pulong sa Ginoo. So una,
kinabuhi life by bread, kinabuhi pinagi sa pan. Ang tao mabuhi dili sa pan lamang, in which technically mabuhi ang tao apan dili lang kay sa pan. Mabuhi man pero dili lang kay sa pan. Na ato makita diri ang pan or bread or pagkaon nga gi-represent diri sa ato ang teksto atong makita is nag-cover ni siya sa tanan nga visible nga makita, visible sa ekonomiya sa kinabuhi. Tanan nga makita nato nga involved ang ekonomiya sa kinabuhi. Bot pasabot nag-range siya, nagsakop siya sa tanang supply o nag-represent siya sa tanang supply sa pagtabang, support o again example ana apil na dira mga comfortable nga kinabuhi, mga komportable nga kinabuhi, mga enjoyable nga mga kinabuhi ug also nag-cover sa dira ang pagkaon. I mean, dili ka mahimong komportable sa imong kinabuhi kung wakay kaon-kaon. Pagkaon, ilimnon or tubig, sinina, clothing, shelter, balay, or ministry to the senses. Nga example dira na power na mga tao nga dili mahimutang kundi makalingkod sa kana nga trono or dili makalingkod sa ka-office nga something na mga klase nga tao nga dili siya mabuhi. Napoy mga klase nga tao nga respectability nga naa sila sa respeto. Og napoy mga tao nga okay lang sa mga worldly honor nga example mga celebrity, mga tao nga atong makita sa cellphone, sa TV, sa TikTok, social media nga na mga klase nga tao nga dili mabuhi kung wala ka ng mga butanga. In which appeal siya sa range or cover sa gitawag natong pan or bread or pagkaon. Meaning, lawas nun nga urgeness. Kana bang tinukmod sa lawas nun nga pagkulang ba, mag-cravings dyan ang tawa, nana. So now, tungod kay kita, possess man ta sa physical nga nature, meaning unod, flesh, najud tay appetite, najud tay kagutom niya ng mga butanga na uban gutom ra kayo sa mga kwarta, uban gutom kayo sa daghan gid kurakot, gutom kayo sa mga power o unsa pa nga tungod kay mo nang tawhanon nato nga nagrepresenta na klase nga mga tawo nga dili mabuhi og dili na nila maangkon ng mga butanga. And then gi-insert sa ato nga unahuna nga inani jud ta nga tawo nanginahanglan jud ta ani mga butanga. Og wala ni patay jud ta. Murag inana ang inana ang tono sa mga tawo nga inani kinabuhi by bread, kinabuhi pinaagi sa pagkaon or pan. Ug mao na ato ang makita nga dira ang pagadaotan, dira mo sulod ang daotan, opportunity. In which ato makita ang sa kinabuhi ni Ginoong si Kristo nga gitintal siya, nag-fasting si Ginoong si Kristo, andi gigutom siya, giuhaw siya, naluya si Ginoong Kristo. Dira ang opportunity sa daotan. Okay, atong makita. Og diri usab atong makita sa ato nga kaugalingon, kahimtang sa kalibutan, diri ang daotan usab opportunity sa daotan, ang tentasyon nga mosulod. Example, kwarta. Dili kwarta ang kanang money is the root of evil. Dili ang kwarta mao'y root sa evil, kundi dili ang love, ang paghigugma sa kwarta. Mo na gitawag sa uban nga naong kay kwarta. Nagkinahanglan gid mga inana na mga tawo nga mamatay jud og di kakupot og kwarta ba, mga inana mga sinultihan nga inana di mabuhi kung way kwarta like inana. Mao na ang danger, mao na ang daotan nga tong makita dire nga mosulod in which mo nagitawag natong tentasyon, either pasar ba ta or madala ta sa tentasyon. Mao po niyang nisinati sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo. And then balikon ko, ingon nga kita natay urgeness, natay cravings sa pagkaon, tubig, nindot nga balay, nindot nga sakyanan, nindot nga mga nasa kagamhanan, nasa mabaw nga mga trono nga gagmay, mga inana. Og naay mga tentasyon nga to makita nga ang pan, gitukmod ang pan, gitukmod sama sa Ginoong Kristo, gitukmod ang bato himo nig pan. Na Satanas. Sa ato nga senaryo usab sa ato nga kinabuhi, siguro na ay gitukmod ka nga nasayod ka nga daotan na apan magaginansya man ka, sige na lang. Inana. Sa laing bahin, siguro, na ipunto sa kinabuhi nga kaya nimong i-abandon nimo ang imong pamilya, mga tao nga nag-care nimo para lang
mana ka sa kahapsay in which mao na ang gibuhat karon sa mga dautan man, mao nang gibuhat karon sa mga walay hula-huna nga ginikanan nga kaya nilang patyon nilang mga anak or biyaan nilang mga anak para dili sila maglisod na sila sa na sila sa kahamugaway in which mao ang tinuod nga nahitabo sa kalibutan nga grabe pagkadautan. Og siguro na ay mga dulot nimo nga tentasyon or pan sa kinabuhi nga kaya nimo i-cover ang mga sayop lang kay para mabilin lang ka sa possession sa kumpanya, possession sa office or basta asa ka nga possession bisan sa gobyerno kaya nimo nga i-cover lang di ta magisgot aning flood control or unsa pa nga mga anomalya nga nakalambigitan sa ato ang realidad nga komunidad nga nahitabo. Og naa po'y mga pan sa kinabuhi nga tentasyon nga in order lang ma-preserve nimo ang imong nga kagalingon nga dili ka maadto sa kalaot is kaya nimo buhaton ang daotan. Simple nga inana lang. Kaya nimo nga buhaton gid ang daotan. Kanang kasing-kasing gid nga dunot nga kasing-kasing gid siya. Even moabot sa punto gali nga dili lang ka mapatyon or dili lang ka mari sa kinabuhi nga maglisod moabot sa punto nga bisan i-refuse nimo si Ginoo si Kristo nga mao ang Ginoo ug mao imong master. I mean, maabot man na sa umabot nga mga panahon nga mudawat ka ni Ginoo, mutuo ka ni Ginoo ingon nga Lord or patyon ka like inana mga kahadlok na mga pan sa kinabuhi intensyon inana nga magtukmod nato. Og lain pa siguro og natay mga pan sa kinabuhi nga kaya nimong tamakan ang uban, makabot lang imong ambisyon o imong gusto sa kinabuhi is imong buhaton. Laki na life. By bread, life, pinagi, sa pan, cravings, sa unod. Laki na. Og mao ni ang mga struggles nga atong makita dinhi. Og mostly sa kadaghanan, mao ni ang ilang ginahuna nga mabuhi ang tao sa inani lamang nga pagkinabuhi. Apan nagingon ang pulong sa Dios, dili mabuhi ang tao sa pan lamang. Inich mao ni ang ikaduha nga punto nga atong pagahisgutan. Ang una, life by bread, pan, craving sa unod. Ikaduha, life by the word of God. Pinaagi sa pulong sa Ginoo. Ang tao mabuhi dili sa pan lamang, Mateo 4:4, kun dili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Matag pulong magula gikan sa baba sa Dios. So magingon si Ginoong Kristo nga kinabuhi nga pinaagi sa pulong sa Ginoo. Meaning dili lang na pasabot nga eating or drinking in which mao ang describe sa Biblia, mao ang kinabuhi nga sige, pag inom mo, pag tagbaw mo, kay maabot ang ugma nga mahawan na tanan, like mga inana, sa Ecclesiastes, sa panultihon, paglipay, like inana, nga mga nga sultihan, kay tomorrow, mawala na, mahanaw, or mamatay ang tao, like inana. So, labaw pa ana ang gisulti, or pagpasabot, nga ang kinabuhi, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Buot pasabot ang kinabuhi pinagi sa pulong sa Ginoo, makig-share ta sa Ginoo sa eternal nga kinabuhi nga iyang ihatag. I mean, moabot sa tanan, moabot sa katapusan. Kang kitang tanan mahanaw nining kalibutan na. Kitang tanan mo graduate na. Ang labaw nga importante is makashare ba ta sa eternal nga kinabuhi nga gi-extend ni Ginoong Hesukristo. Ug mao ni ang gitawag natog pinakataas nga ma-attend sa usa ka tawo sa kinaiya sa iyang nga kinabuhi. Nga ang pagkinabuhi diha sa pulong sa Ginoo. Dili ang pagkinabuhi pinagi sa pan or katong nasa kagamhanan, naa kay daghang kwarta, naa kay bisan unsang comfort nga gi-offer diri sa kalibutan, kundi ang kini nga kinabuhi nga pinaagi sa pulong sa Ginoo. Ug mao ni ang pinaka taas
sa ginangon ko na nga call diha sa Ginoo. Dili kay para sa iyang kagalingon nga mahimo siyang strong, beautiful, or anything nga pwede niyang mabutang sa iyang kalingon, kundi para sa Ginoo. Para sa kamayaan sa Ginoo. Ug uban sa Ginoo. Givalyo niya ang tanan. Kini nga klase nga tao is iyang givalyo ang tanan. Bisan unsa nga nahitabo sa iyang kinabuhi nga mauni ang gingon sa Ginoo. Mao ni ang pulong sa Ginoo. Mao ni ang gisulti sa Ginoo. Mao ni ang sugo sa Ginoo. So now, atong hinumduman nga matag sugo sa Ginoo, matag pulong sa Ginoo, nag-reveal na og sugo or commandment or kanang duty. So bot pasabot sa matag sulti sa Ginoo, pinagi sa iyang nga tingog, nagsulti na og kamatuoran. So pinagi sa pagsulti sa Ginoo, adunay kamatuoran. Og ikaduha, nasayra na nato ang kamatuoran, isulti usab na unsa ang ngayan nato nga buhaton. So kung naay truth, naay kamatuoran, naapoy duty. Unsa matong buhaton? Unsa matong duty? So buot pasabot nga ang pulong sa Ginoo nag-includes nining duha, kamatuoran og duty. Kauban sila. Aduna ang kamatuoran, aduna po'y duty, unsa man ang buhaton. So again, kung walay kamatuoran, dili tinuod ang gisulti, bot pasabot, wala na siya duty. Di ba? Kung tinuod ang gisulti ang pulong sa Ginoo, so natay buhaton. Natay corresponding duty nga ato ang nga buhaton. So inana siya, uban siya. And then ato sa makita dire nga taga-kamatuoran nga tumadungog or sa pulong sa Ginoo, nag-correspond siya sa duty. The same principle nga itong apply, nga taga-duty, taga-unsa atong buhaton, is nag-correspond siya, nag-ugat siya kung unsa ang kamatuoran. So now, sa atong pagkinabuhi karon, ang kinabuhi ta, ingon nga na may kamatuoran, na may duty, mahimot ang obedient, mahimot ang masinundunon nga sundalo, mahimot ang masinundunon nga disipulo sa pulong sa Ginoo ni Ginoong Hesukristo. Mao na si Ginoong Hesukristo kay author man siya sa ato ang pagtuo nga inana tagapulong nga gikan magula sa baba sa Dios, pulong nga gisulti taga matuoran nga naa sa Biblia. Ngon nga ikaw gako, kinahanglan mo ni adlaw-adlaw, daily, sama sa pagkaon nga adlaw-adlaw nga nimo nga ginag-intake. Ang pulong usab sa Dios kinahanglan nato adlaw-adlaw nga ato ang sundon. Ug mao na supreme nga duty para nato nga tao. Atong madiscoveryhan nato ang kamatuoran ug unsa ang duty, ug mausad na ang ato ang atumanon kung unsa man ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Ug karon nindot kayo nga ato ang nasayran nga kinabuhi pinagi sa pan ug kinabuhi pinagi sa pulong sa Ginoo. Ang tao dili ma-satisfied sa kinabuhi pinagi sa pan or sa bread. Dili walay bisan kinsa nga kaya nga i-satisfy nga bisan unsa nga i-offer diri sa kalibutan nga ma-satisfy ang tao. Ma-satisfy ang tao, ang craving sa tao, ang unod-unod nga paagi sa tao is mao pinagi sa kinabuhi, ang kinabuhi sa tao pinagi sa pulong sa Ginoo. Mateo 4:4, ang tao mabuhi dili sa pan lamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Naging usab sa Josue 1:8 sa akong pagtapos, ayaw gayod kalimti ang basahon sa balaod or ang kasulatan or ang scripture or ang Biblia. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw og gabi og pagkinabuhi, meaning masayod ta atong gitun-an, gidiscover na to adlaw og gabi og pagkinabuhi na ay duty in which atong gi-follow sa tanang nahasulat niini og magmauswagon ka.
Walay bisan kinsa nga tawo diri sa kalibutan nga gi-follow niya sa tinud-anay nga paagi og sakto nga paagi ang Biblia unya nabati or nadaotan hinuon ang iyang kinabuhi, in which opposite magmauswagon. Anto ikaw karon kadungog ikaw nakadungog sa mensahe karon sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan nato ang pulong sa Ginoo adlaw-adlaw. Sama nga ang physical nga bahin atong pakanon adlaw-adlaw. Ang ato usab espirituhanon nga bahin ato usab pakanon adlaw-adlaw. Magampo ta. Ginoo, salamat Ginoo sa imong nga mensahe Ginoo nga nag remind ka namo o Dios nga imong nga pulong amo ang i-take nga sama sa physical nga pagkaon amahan nga magkinahanglan adlaw-adlaw. Nga hinaot nga imong pulong Ginoo nga tan-awon usab namo Ginoo nga gikinahanglan namo adlaw-adlaw o Dios. Salamat Ginoo, padayon ka mag-bless sa matag kasing-kasing dalunggan nga tungod sa imong mensahe karon. Among gi-acknowledge o Dios nga huyang kami ug nanginahanglan kami sa imong nga tabang. Padayon ka Ginoo magalig-on sa matag usa kanamo o Dios. Magapadayon pagpangalagad diha kanimo. Magadagan sa lumba niining kinabuhia. Pinasukad sa imong kamatuoran nga makit-an ug mabasa sa pulong o Dios. Salamat amahan, padayon ka Ginoo, mag-remind ka namo nga mubo kining kinabuhia og kanimo lamang kami dapat magasalig o Dios. Walay bisan unsa nga gi-offer diri sa kalibutan nga adunay makahatag Ginoo og katagbawan kundi makita og among masinati ang tinuod nga katagbawan o kalampusan pinaagi lamang o Dios sa imong ngalan. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan tanan dungog, himaya, pagpasalamat among isalig diha kanimo ibalik nimo diha. Dalaygon ka sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. We invite everyone to be a part of our regular Bible study groups. Speak with our pastors or church leaders to learn how you can get connected. Our prayer meeting will be on August 28th at 6 p.m. Let us come together in faith, seek God's presence, and lift up our prayers as one family in Christ. Calling all couples. We're inviting you to our Couples Fellowship on August 29th at 6 p.m. A special time of connection, encouragement, and growing together in faith and love. Don't miss our Adult Sunday School every third Sunday of the month from 1 p.m. to 2:30 p.m. Our topic for 2026 is Christian Ethics, led by Reverend Daniel Wong. Lunch contribution is 100 pesos. Get ready for a fun-filled Thanksgiving Christmas celebration at Tambuli on December 12th from 9 a.m. to 5 p.m. Join us for a day of laughter, fellowship, and wonderful memories with family and friends. Enjoy our early bird registration at only 500 pesos for adults and 300 pesos for kids 11 and below until September 30th, while regular registration will be 700 pesos for adults and 500 pesos for kids. Don't miss out. Register early, bring your loved ones, and let's celebrate together. Calling all youth and young adults. Join our Next Gen Fellowship right after the 10 a.m. Sunday service. This is a place where you can connect with friends, grow in your faith, and walk together as the next generation of believers. Let us continue to honor God through our faithful giving. Tithes and offerings may be placed in the offering box located at the back. Don't forget to follow our Facebook page to stay updated on church events, announcements, and upcoming activities.